Ibuto dyan mo sa tumboy, ha? Ay, pinuksan na yun eh. Pero, ay, magayo. Asa na bukatan? Gahapon na naman sa'yo na ako ilis-ilis ba? Pasag diira na kay si tumboy ha, ayaw kalinte. Ibuto yun, ha? Maanto ko dito pa, misita. Ay, nagbabag na po ka. O babag. Kanay mo sinina ba? Gahapon na ilis-ilis ba? Ah, basta pa, oy. Yan, sa damo diha. Lakaw sa ko. Asa makaniliwat bata ka? Ay, sa pakiro niya. Palakiro pa juga kayo. Huwag ko na si mo, ha? Siya naliwat palakiro rating ali. Ayo, Fion? Fion, Saman, kanang wala pa nabot si Kap? wala pa ba yato pagdabaw? Kay ka, tuag Dabaw. Asa man kumupunduan ni Ronoy? Ay, Pion, kanang pwede ko mag-standby sa diri kadali lang? Okay raman. Ikaw, Raisa? Oh, Pion, ako ra kay nagtuo mangugubangan na si Kapitan ba? Sa sulaman day. Ay, sige, Pion, salamat kayo. May lagna si ate dito ba kay muskarte ko. Grabe power in love na ko sa yaho oy. Bahalag wa ko ligo-ligo basta akong gugma di matago. Jong, may pa ikaw na siguro mo dagag kapitan, Jong. Binuang manay mo ay. Ay, si katawa dyan. Binuang man. Hindi man, tinuon man ako, ha. Kadaog baka ka bodagan ko kapitan. Binuang pa naman kadaog. Kadaog lagi na. Eh, Jong, pa imo. Inoon pod. Si Cool Frank sige ra maglakaw-lakaw kita ang tauhan niya niya matapasag danoon. Dito po, no. Pasagdan na kita niya, Driba. Niya, ahar po karon. Buta to tawahan na to. Sitra na nyo, Dre. Ay, Col. Kanina na ako nangita niyo mo supasok. Ay, naramin ni Col. Nag-istorya naman ni Jong. Aw, niya sa may plano to ani. Tiya, mangumpanya tarong Col. Oh, banan ta karon. Ha? Yan o, unsa ni si Pidjong day? Ay, kau ba na to, ni? Aw. Inasa sa amo ipakita ra maghapit ng eleksyon. May pagwa ka ni balik. Saman, Jong. Bisa ko kay na ako trabaho. Sa kong uban. Ya, mato sa ko kay bisa kay biyaan ako tong trabaho na ko. Ay, sige, Importante sige, po biya sige, kay to. sige. Sige, mato Nya, ko. kami lang sa Col Frank manya dito, ha. Sige, sige. Ha? Tara, tara, Col. I can to you whenever us too much. Wondering what you would say. Hoping you understand. It's not the role I usually play. Hala, o kaapog tingog bata, uy. I want you having you in me, holding you near me. I love you tonight. To feel so right. Feel so right. Hawda bata, oy. Mabilib man sab ko. Mao na akong taling. Nagiandam na ko para sa imuha. Ha? Mama lagi ka nag-ilis o gapo pa man ang sinina nimo. Oh, mao rin gyapon akong sanina. Pakuligo-ligo para dili mawala ang baho. Sa imuha ra maigo. Ah, sige alis sulod. Yes! Hawra ko be. Grabe bata ah. Bata pa gani, kabalo ng mamisita. Yes, salamat Lord. Success. Will sugdalan kung gwapa ngadtuan og dili kinahanglan maligo para duulon ko sa babae. Depende ra na sa pagdiskarte. Utik ba utik? Haha.